Mabuntag mga gawon, manguha may og saka. Wow! Mga team Marat Boys, Food Trip Boys. Ato na. Let's go. Kaya mga kab, di sa mo kuya kay busy ka na boy. Di siya mo koyo kay nakalibanga. Oh. Kuyog ko na may banak katudagan. Mabawas gyud. Muna among lugar Agido. Nya kanya makuban Agido Warriors. Mga gwapo ni siya, kuwelain na. Gwapo lang yun sa aklain. Kami karon dire. Tanap, nausa may mga Bisaya pulutak ko. Ya, Sa lumot. Kana ba de karmida. Kaidit! Ayaw ko sa mundo nito. Gusto ko sa mundo mo. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na... Doon na namin sa Katunggan, manguha namin og saka. Dala mga Agido Warriors. Hello? Musay ko niyo dong. Saka-saka o lampay-lampay. Dagan ko dong ha. Yes. Patay, apit ko mataga. Oh, darami no. Yes. Nanumok namin sa kuan. Mangrove City. Manguha mi reg udong. Dudong Marjun, smell Dudong. Dudong kin og dyan. Alam mo dire kay usa na to sudlanan. Dudong is. Uy. Wala saka dong. Pagin. Wow. Pakita dong. Among ko dong. Ra, Glokbok. 1, 2, 3. Asawa ni Paring. Nadakpan, inaniwan, dakong kay masul. Kas cute. Cute. Mga kato ko nguya babatig na. Ba ako siyang gagmay ba? Baka si ganun ba? Okay. No, gamay ano? Oh, tamaron. Sabi mo, mamaak mo. Nguya mo. Ate, gunitin niya. Ay! Mak, ngusi-ngusi ka. Ibulay lang kasbay. Kusiyon sa tikaw. Sama kasakit ka na. Sama kasakit sa kong gugma. Ay! Kalami! Dede, nakuha na ko dede sa suok ay. Napapugan niya kananay. Napapugan kananay. Miyanta pa. Dudong, malibirdi mo, Dudong. Oh, reverde. Libirdi mo. Oh. Muni reverde, mga cute no. Matiyot. Maing tuno anong now. Lagi na ako ng gida. Hello, nangakog saka-saka. May na lang ni. Wagi gugmang nabot. Kung di rin tayo sa huli, aawatin pa ang puso kong ibigin ka.
Lisura gid panguhag ka ng para makakaon kag lami. Tablar gid sa relasyon, kinahanglan gyud ka magkugi para makatilaw gid. Nagakuha na. Oh, look at this. Unsa na mo ikuha dito? Kini kay saka-saka. Kini kay kanaog. Naog na. Mo ni. Choy no. Nice. Nice. Tara nagakuha. Taman. Di pa doon. Nagko kay ni. Kuno ni kuha. Yes. Mo ni siya. Views. Good. Agang yanong itawag man sila sa kaagaon. Ang kinusaka nila kay dako man tubig gid. Kay Dako tubig. hindi ko tubig, malumos sila no. Lumos di man ako nangon mo is. Malumos sila Malum- sa ugma. Kanako. Maagid ba nak? Dala man ako. Sakit na ba ako eh? Mura sa gugma ba nak? Sakit kayo. Na. Agad! Budala dyan! Sakit ay. Riyan ni sa relasyon. Maat lang siya masakitan. Kita boy. Dong ma. Tawag lang balik. Nanayo pa mi. Ilong diha, gaya ya ka lang. Tang, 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 Love kini mo. Nang uyab. Nya. Ya ako gipanggaan pirmi. Ya. Oh. Nakaapan lang wasa tayo ya. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Pariyanas kong uyaw gaw. Ug siya akong madayon di siya kaon gyud og buwan. Kay wa pa mahurot ang ginamos. Siya, maibugs ko ah. Nanapon tayo na naibugs ko ang naong murag hantakan. May nang tugag tagdi. So, among kuha. Ubay na kayo. Oh, ayos. Kaning saka-saka mura na glaki nga sige gukod sa yang kanang ganahan nga babay. Wakapas ba? Ay sige gukod dong kay layo na kay na dong. Kung ma-full ka dong ikatagak nimo sakit na kay na. Tja, mamblito. Okay, ladies. Oh, naabot na may balik dire sa sisihan. Diya sa mo kay manayaw pa mi.
So magluto na mi. Diyan na mo. Oh, hello, mga agad. Oh, dinukdukay na sila. Ikaw na mong dinukdukay, mong sinupsopay na pag meron. Ay! Lasa mo! Hala ka po, wow! Itong mga bigaon. Supo ng lubot na. Ayaw, lubot suko pa. Baba. Ayaw, nan. Amba pa lagi. Ay lagi ka. Dire ta dapit. Gap ako dapat. Oh, kasag. Bisa ka to gamay dito? Kaya para di malit. Jun, tanaw ko dito. Brad, kid. Atong kuan ba? Video ba? Okay. Klaro na. May labay ng mga supsupan ha. Marjan kinakita mo yun. Kami nga diyan eh. Di, di ba? Nagano to sinakit na. Eh. Kenal deh. Bay. Kudu ke pejau. Untuk kudu lah. Ba supsupan. Kaya mo kulo lubot ng kuno. Anak. Gade, sinupsupan naman eh. Sinupsupan ka Balik eh. Jepang. Jepang. Power rep. Tema. Ini lang yung kau, mga ng bato. Hindi na daw. Kung ko na yun. Tigo na yun. Do bukol mo do. Kada tigog, gatula eh. Kinang gato lang, gamit tayo yan. Wala ka kanina tulaon. Gamit tayo yan. Tulad taglaan daw. Preso na to, lupit na Sige nakita nga. Supan, bro eh.
Magkaon na po no? Klaro kayo mong buko-buko na ka. Agoy! Stop pa daw! Manginaw na maninoon ni mata. Malamig gaon mga gaon. Thanks for watching! Unya na po na ugma di ay. Balita. Shoutout Brad. Ay mga gaon, shoutout ko dia sa mga na Gerald Anderson. Kami na Julia masad mi. Bitaw shoutout ko ni sa akong idol Inday Delilah. Sige, shoutout Inday Delilah. Chicken na bread. Shoutout ko ni Yami Kanyeti. Shoutout ko sa mga stickers. Kirang, Wakoko. O mga gwapo, Black Python. Angel Del. Shoutout tayo ko sa akong ex-girlfriend. Nagkaroon ako ng asawa. Kompleto! Oh, yan na po. Tara,